iyakan. Huwag mag-alangan, tumawag sa kanya. Siya ang kasagutan, magpatilan na. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Sa buhay kong ito, walang pangangamba. Ikaw ang pag-asa, sa'yo ang tunay na kagalakan. Hindi mababayaran ang kahit ano pa man. Kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad ko. Kay saya-saya, kay saya-saya ng buhay kapag kasama ka. Kay ganda-ganda ng buhay kapag napiling ka. Ikaw ang buhay ko, hindi nagbabago. Walang katulad mo, oh Jesus. Kay saya-saya, kay ganda-ganda. Kay saya-saya, kay ganda-ganda. Kay saya-saya, kay ganda-ganda. Kay saya-saya, kay ganda-ganda. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Tanan Mayo. butang may katapusan, mahanaw ang tanan. Mayong Bisan kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabiling ang pulong mo. Dili mausap ang salan hey. nga ako daton sa trono mo. Hey. Tanan butang may katapusan, mahanaw ang tanan.
Okay, mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan nga naghatag kanatong higayon ug panahon nga kita mag-uban sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Sa atong pagsugod mga igsoon ato ning ablihan og sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamayo nga to sa atong buhig nga Dios. Dili nato kalimtan mga kaigsunan nga ikaw ug ako gitagaag kalampusan tungod na sa tabang sa Dios. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios ang kagagahong Dios nga mo'y nagtabang kanunay sa among kinabuhi. Dios nga maoy nagtagbo sa among kinabuhi ug nagproteksyon ug nangulo sa among kinabuhi. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagdaig pagpasidungog kanimo. Labas sa tanan niya kami aron sa pagpamati sa imong mga pulong. I-bless kami sa mga mensahe nga kinahanglan namo makatunan madunggan sa among panag-uban. Kini among mga pag-ampo amahan sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Maayong gabi, may pagpaminaw. Good evening sa tanan. Mayong pakig-uban sa tanang nakasunod na sa atong programa, ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Sa ato karong panag-uban mga kaigsuonan, adunay tulo ka butang nga gikinahanglan nato nga mabuhat, maikinabuhi, ma-apply aron ato ang angkon ang kalipay diha sa pagpangalagad sa Dios. Tunok ug bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay nakaginoo ang igabaros. Mayong pakig-uban, mayong pagpaminaw sa tanang nakatune in na sa ato nga programa. Ang Dios magpanalangin og labi na sa tanan nga nag-share sa ato nga programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin ni Marjorie Sagana Lamante. Mayong gabi pastor, naminaw mi karon diri sa Pikong. Kumusta mo diha? Ang Dios magpanalangin. Balos ko ang pag-awit, ikabalos ko mga pagdahi. Mayong pagpaminaw, may pagiguban ni Piolo Villaver. Song request pastor, makalangit ang pulong mo. Dili lang usa nato tagaan og pagtagad, dili nato matagaan og pagtagad ang mga awit makalangit nga inyong i-request tungod sa oras. Gamay na lang, modiretso ta sa pulong sa Ginoo sa paghatag og panahon sa pagbasa sa mga mensahe gikan sa atong mga kaigsuonan. Apan dili gani tanan gyud nga mga mensahe ako ang matagaag pagtagad sa pagbasa tungod kay wala dayon ko kasugod sa atong programa. Pero bisan kung wala ta dayon kasugod sa atong programa, atong pasalamatan ang Dios sa gihapon tungod kay nag-uban ta niining ato ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Ikabalos ko Kanunay na akong gidasig ug gihangyo matagusa sa pag-share sa itong programa, labi na sa inyong mga kailagigala ug labi na sa inyong pamilya tungod sa inyong pagabuhaton mga kaigsuonan. Malipay ang Dios ug panalanginan mo sa Ginoo tungod kay daghang makabati makadungog sa mga mensahe sa Dios. balos ko nimo ang pagsinggit, ikabalos ko ang pag-awit, ikabalos ko mga pagdahi, ikabalos ko nimo. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw sa tanang mga listeners, sa tanang mga FM station nga nag-hook up sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. I declare blessing in Jesus name. Sa ato karon nga panag-uban mga kaigsuonan, medyo hinay ang ato ang signal. Hinay gyud. Naglisod kog sugod kaganina kay maputol raman ang ato ang kanang ato ang source sa ato ang awit. Dili kayo makasud unya, dili kayo makatingog tungod sa hinay nga signal. Apan atong pasalamatan ang Dios, importante dili ra gyud magputol-putol ang ato ang panag-uban diri sa ato ang programang pulong mo kinabuhi ko. Mga igsuon, ang ato rong hisgutan sa ato nga panag-uban, tulo ka angay buhaton aron magmalipayon ka diha sa Ginoo. Dili ta magmalipayon kung dili nato ni mabuhat kining tulo. Mga igsuon, importante mga igsuon, mabuhat nato ning tulo ka buluhaton, tulo ka mga pulong pamaagi sa Dios aron magmalipayon ta diha sa Ginoo. Ang pulong ni Apostol Pablo mga kaigsuonan nga iyang gisulat gibilin dinhi sa Pilipos kapitulo 4, pulong gyud ni nga gikan sa Dios.
og pamaagi ni nga gikan sa Dios mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Aron ikaw ug ako magmalipayon diha sa Ginoo. Moingon ganitang diha sa Ginoo, kana bitawng diha sa buluhaton sa Dios, diha sa trabaho sa Dios. Kay diha sa buluhaton og trabaho sa Dios mga kaigsuonan, daghang mga pagsulay. Naa kanunay ang mga kaluyahon, kabug-aton nga gikinahanglan tong malabngan. Og sa panahon nga dunay mga pagsulay, dunay mga kalisod, kabug-aton diha sa buluhaton sa Ginoo, mga igsuon ko sa Ginoo, kinahanglan sa gihapon magmalipayon ta. Kay kung dili ta magmalipayon, bisan ikaw ug ako makasaksi ug makatugkad gyud ta nga ang tao dili gani malipayon, dili gyud na siya makapasalamat sa Dios. Dili gyud na siya makadaig sa Dios. Ang tao nga makadaig sa Dios, makapasalamat sa Dios, katong tao mga kaigsuonan nga naay kalipay taliwala sa mga kalisdanan. Si Apostol Pablo mga kaigsuonan, nagdasig siya og nagtudlo. Mga igsuon, pinaagi ni maong sulat nga kining maong mensahe gikan sa Dios, iya kining gisulat og iya kining gibilin, gisulat diha sa balaang kasulatan aron sa ingon ang tanang mga magbabasa sa Biblia nga mao kitang mga Kristohanon nga nagtuon og nahimong tinun-an ni Hesukristo, masayod sa pamaagi sa Dios kun unsaon aron magmalipayon diha sa Ginoo. Importante gyud mga kaigsuonan magmalipayon ta diha sa Ginoo. Moingon gani tang diha sa Ginoo, diha sa mga ministry, diha sa buluhaton. Atong hinumduman nga walay Kristohanon, walay buluhaton. Doon na gyud tay buluhaton. Mao nang doon na tay mga gasa. Dunay mga gasa nga wala nimo pero naas uban. Dunay mga gasa nga naa nimo pero wala sad sa uban. Og kanang mga maong mga gasa nga naa sa matag tawo mga kaigsuonan, ang katuyuan sa Dios nganong iya ning gihatag, nganong iya ning gisalig sa matag usa aron damor nato siyang maalagaran, aron damor nato siyang mapasidunggan sa atong kinabuhi. Gibutang o gisalig kining tanan sa Dios sa atong matag kinabuhi aron atong gamiton sa pag-alagad kaniya. Diha sa atong pag-alagad sa Ginoo mga kaigsuonan, naagyo ng mga kabugaton, naagyo ng mga pagsulay. Matag karon og niya musuod ang mga kaluyahon, naa kanunay ang kagulanan, kaguol dili kagulanan, naa kanunay ang kaguol mag-atang mga kaigsuonan, pero kinahanglan dili kaguol ang ato ang parion o dili kaguol ang atong entertainon kun dili kalipay. Apan unsaon aron do natay kalipay diha sa Ginoo. Mga igsuon ko sa Ginoo, ato asang tan-awon ang gipakita ni Ginoong Hesus kun unsa ba kasayon adto na unsa ba ka sayon o kalisod mga kaigsuonan ko sa Ginoo ang pagsunod. Una sa tanan, dili gyud sayon. Kay una sa tanan nga mga requirements aron makasunod ta ni Jesus, did-an nato tong kaugalingon. Kinahanglan kantigutang mobalibad sa tong kaugalingon. Ang matag usa nato ka kaugalingon dunay nagkalain-laing mga gusto. Unya kining gusto sa tong kaugalingon mga kaigsuonan, dali ka ining mausab. Unsay gusto nato karon, unya ugma sunod bulan lain na sad ang gusto. Mauna nga kon ang atong kaugalingon maunalay atong paundayonan, magproblema lang ta bisan gani sa tong kaugalingon. Tinuod na kining ang tinuod no, tinuod nga kahimtang istorya sa kinabuhi sa tao. Number 1 nga problema biya kini biyang atong kaugalingon. Kay kining atong kaugalingon mga kaigsuonan magpataka ra ni og kaibog pangibog. Magpataka ra ni kana bitaw makagusto. Unya kung ato ning paundayonan, kita ray magantos. Kita ray mo maglisod kung ato ning paundayonan ang gusto sa atong kaugalingon. Lain-lain gusto ang atong kaugalingon even sa usa ka adlaw. How about sa usa ka semana? Unya kanang gusto nato sa atong kaugalingon moy ato ang sundon. Ang mahitabo ana mga igsuon, magniwang ka ana. Dili ka malipayon, dili ka magulanon, mubo og dali ang imong kinabuhi nga matapos. Mauna nga usa sa mga gitan-aw gyud sa Ginoo aron motaas ang atong kinabuhi, aron magmadagayaon ta nga mga lagad sa Ginoo. Usa sa mga
pamaagi biya gyud kanang dili nato kining dili nato uyunan atong kaugalingon, kinahanglan balibaran nato atong kaugalingon. Mao ginay requirements na nga gibilin ni Ginoong Hesus diha sa Mateo 16:24 ug sa Lucas 9:23. Miingon si Jesus nga kinsa katong buot mahimong tinun-an. Kinahanglan did-an niya ang iyang kaugalingon. Kinahanglan iyang balibaran ang iyang kaugalingon. O kinahanglan pas-ano niya ang iyang cross ug mosunod siya. Before ta makasunod ni Jesus, before ta mga kaigsuonan, mahimong tinun-an ni Jesus, sumusunod ni Jesus, dili gyud nato tugutan nga number 1 natong sundon atong kaugalingon. Before ta mahimong sumusunod ni Jesus, kalimtan na nato ato ang kaugalingon. Balibaran nato atong kaugalingon gusto. Ang gusto ug kabubuton sa Ginoo maoy atong gikinahanglang gusto. So kinahanglan mga kaigsuonan magmalipayon ta. Kay usa sa mga gipakita sa Biblia bisan sa panahon ni Solomon, unsa ka importante kining kalipay bitaw. Importante kining kalipay mga igsuon. Usa sa mga makuha nato sa kalipay kanang magkabata ta. Magkabata. Kanang dili dahin ka magulang. Makaingon ang mga tao, pila na day imong edad noy. Ngayon nga, ay time pa murag maulaw man kung munoy nimo. Kay mura man gulang pa man ko kay nimo. Ana ay mga inana, mga kaigsuonan nga bata pa pero idaran na kay hitsura. Naapoy idaran na pero bata pa hitsura. Mga igsuon ko sa Ginoo, usa sa mga benepisyo nga makuha nato kung magkalipay ta diha sa Ginoo, maayo kanunay atong lawas. Ang gihisgutan diha, kondisyon kanunay, maka-smile kanunay, mura ba kag kanang nindot kaayo ka nga ikauban sa tao. Ang imuhang itsura, ang imuhang mga panggawi, murag kamingawan kumbaga. Lisod kaayo kung kita Kristohanon mga kaigsuonan nga dili ta kamingawan kanang mura bitaw og kahadlukan na noon. Dili maayo nga kitang mga Kristohanon kahadlukan. Kanang naay mga tao makakita nimo mahadlok. Murag mataha ba? Murag moingon nga, hala, isog ra bagay kay na, murag bagis kay na. Kana bitaw naay mga tao mga kaigsuonan nga mingaw nimo. Mao gyud nay pinaka nindot imong pamilya, imong mga anak, imong mga igsuon, mingaw nimo. Kanang kamingawan ka. Usa sa mga benepisyo mga kaigsuonan nganong kinahanglan tang magmalipayon diha sa Ginoo. Igsuon ko sa Ginoo, kana bitaw maayo ang atong lawas. Panultihon kapitulo 17:22. Makaayo sa panglawas ang pagkamalipayon. Ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas. Inanay ang kamatayon sa pagsubo kanunay. So bawal nato ang pagsubo. Kanang dili maayo ug dili makatabang ang pagsubo. Buti pasabot wala tay maayong makuha kung naatay kasubo. Kay kung magsubo ta mga kaigsonan, ang maani nato kaluyahon pangan kanang mura kag manganlay, kabantay mo mga kaigsunan kanang kaguol mura kag wa gyoy lami kayo, wa gyoy laming ilihok. Unya di pa gyud po ka mahimutang, matug di ka katug. Mauna nga wa gyud tay maayong makuha kung magkaguol ta. Unya diha sa buluhaton o diha sa pagpangalagad atong hinumduman mga kaigsunan, hinumdumin ni siya, dili biya gyud malikayan kanang kaguol, dili na siya malikayan. Pero imbis maguol unta ka, kinahanglan magmalipayon ka. Kay nganong dili kalikayan nang maguol ka, lutuson gud ka. Sa Mateo kapitulo 5, 11, 12, gipakita diha nga sa diha nga ang tao magsugod na sa pagpangalagad sa Ginoo, lutoson siya.
biay-biayon, bugal-bugalan, ug butang-butangan sa tanang klasing sala. Butang-butangan. Pero unsay gid-challenge, gidasig sa Dios, gidasig sa Ginoo. Pagkalipay mo, dapat malipay ka. Buot ipasabot sa gisulti ni Ginoong Hesus, nakita niya ang mga tinun-an o nakita niya ang mga tao sa umalabot nga mga panahon nga dunay mga taong mudawat kaniya, mutuo kaniya. Imbis malipayon kani dawat na nakadawat na sila ni Jesus, murag duol na nila ang kaguol. Munang gitagaan sila, gitagaan tagpaglaom ni Ginoong Hesus. Kung imong tan-awon mga kaigsunan sa Mateo kapitulo 5, na amoy Biblia, pwede ra gyud ninyo nang basahon. Sugod og bersikulo 11 sa Mateo 5. Bulahan kamo kon biay-biayon og daog-daogon sa mga tao ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Bersikulo 12, paglipay ug pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo dito sa langit. Giingon usab nila pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Dini gitagaan og kadasig, gitagaan og kanang paglaom ang mga tao nga mingsunod og mingtuo ni Jesus Christ. Dapat nang maglipay. Kay nakita ni Jesus mga kaigsuonan nga dili gyud ta lisod kaayo nga mo smile kung naatas mga pagsulay. Example, gibay-biay ka, gidaog-daog ka, unya gibutang-butangan ka, unya kasagaran ra bagyon nga mubutang-butang nimo, kana ra bagyong mga sakop rasad, kana ra pong mga kaila nimo. Usa sa mga bugat nga mga pagsulay kanang ang imo rang igsuon diha sa pagtuo ang gamiton aron kasulayon. Ang imong igsuon nga magtutuo mo nay usas mga bugat o kaha imong pamilya, mga igsuon kos Ginoo. Pero kung naay mga pagsulay nga ang gamiton or ang mahimong instrumento ang mga unbeliever, dili kay na siya bugat, kay mo ingon magka makasabot rata kay di man na sila mga magtutuo. Ang kuyaw kaayo bugat, mga igsuon nga moingon gyud ka nga naguol ka, maguol gyud ka. Pero instead nga maguol ka, kinahanglan maglipay matud pa ni Jesus. Pero ang pangutana, unsaon man aron magmalipayon ta diha sa Ginoo? Unya gisiguro gyud ni Apostol Pablo nga miingon siya pagkalipay kamo diha sa Ginoo, usbon ko pagkalipay kamo. Kinahanglan magmalipayon gyud ta mga igsuon. Kaysa ako nang gikaingon, daghang kaitang makuhang maayong benepisyo kon magmalipayon ta. Maayo ang ato ang lawas, magkabata ta. Pero kung kanunay kang magulanon, kanunay tang masulubon, imbis magkabata dali noong matiguang. So unsaon man mga kaigsuonan aron mahitabo ni masinatian nato maghari ning kalipay karon ug hangtod sa pag-abot ni Ginoong Hesus. Unsaon man aron ang kalipay mao'y maghari mga igsuon kos Ginoo. So aron atong masayran mga kaigsuonan kos Ginoo, atong basahon ang Pilipos kapitulo 4. Ablihi ang inyong Biblia diha sa Pilipos kapitulo 4 bersikulo 1 ug bersikulo hangtod sa bersikulo 9. Busa mga minahal og hinandom kong kaigsuonan, kalipay o garbo ko paglig-on kamo diha sa Ginoo. Iodia og Sintiki pag sinabtanay kamo ingon nga mga nagsuon diha sa Ginoo. Og ikaw usab tinuod kong kauban tabangi kining mga babayhana kay naghago sila pag ayo uban kanako sa pagsangyaw sa ebanghelyo uban ni Clemente og sa tanan kong katabang kansang mga ngalan na hisulat sa basahon sa libro sa kinabuhi. Bersikulo 4, pagkalipay kamo kanunay diha sa Ginoo, sublion ko pag-ingon pagkalipay kamo. Ipakita sa tanan ang malumo ninyong kinaiya. Hapit na mo balik ang Ginoo. Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa
kundili pangayoa sa Dios ang inyong gikinahanglan uban sa pagpasalamat sa tanan ninyong pagampo. Og ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao manalipod sa inyong kasing-kasing ug una diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo Hesus. Sa katapusan mga igsuon, pun-a ang inyong kahuna-huna sa mga maayong butang nga maayo ug angay daygon, sa mga butang nga matuod, ligdong, matarong ug putli, matahom ug halangdon. Ipakita sa buhat ang inyong nakatunan na dawat na dungog ug nakita diri kanako. Ug ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw mag-uban kaninyo. Nindot mga kaigsuonan ang gipakita dinhi nga mga pamaagi. Dunay tulo ka mga pulong nga gikinahanglan natong ma-apply ikinabuhi buhaton sa atong pag-alagad sa Dios aron kita magmalipayon. Mga igsuon ko sa Ginoo. Una, dili nato kalimtan kining kalig-on sa pagtabang. Diha sa pagtabang, number 1 nga gikinahanglan pagsinabtanay. Kay di magug ka katabang sad kung dili ka kasinabot. Lisod kaayo nga mutabang ang usa ka tawo kung dili ikasinabot. Mao na nga usa sa mga gipakita ni Apostol Pablo sa mga Kristohanon nga ihang giatiman sa pulong sa Ginoo. Diha sa bersikulo 2 giingnan gyud niya nga si Euodia, si Sintiki, pag sinabtanay kamo, ingon nga mga magsuon diha sa Ginoo. So importante mga kaigsuonan, aron na ang pagtinabangay. The word pagtinabangay, give and take. But ipasabot, misakripisyo ka, gisakripisyohan sad ka. O na giingon ni Apostol Pablo nga, kung si Apostol Pablo ug ang mga ubang mga magwawali nagpugas o naghago sa espirituhanong bahin, dili sad nato ikalain kung sila nga magwawali muanis sa yutanong bahin. Mauna nga ang mga Kristohanon diha sa Pilipos gitudluan ining maong pamaagi. Una mga kaigsuonan, aron magmalipayon naagayod ang pagtinabangay. Pero mga kaigsuonan, mas nindot kanang kita mo'y mutabang. Kita mo'y mo paambit. Og number 1 nga angay natong ipaambit. Kabalo ba ka ang number 1 nga angay natong itabang? Number 1 nga angay natong ipaambit nga way makatlabaw pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios muhatag yun na og kanang kinabuhi sa tao. Muhatag yun na og kaugmaon, pagtuo, paglaom og gugma. Walay makalabaw sa pulong sa Dios kon mauni ang imuhang ihatag, mauni ang imong itabang labi na sa imong mga kanakan. Magdako ang imong mga anak, mga kaigsuonan sa pulong sa Dios, sa mensahe sa Dios, mahimo silang bulahan. Magdako sila nga magmauswagon, magdako sila mga kaigsuonan nga may kasiguruhan sa saad sa Dios. Mao bitaw nang kung gusto kang mutabang ato sa imong sigataw, kinahanglan ang pinaka maayo ang imong itabang. Wala nay laing pinaka maayo ang pulong sa Dios. Mao bitaw nang kung ang imong pamilya doon na kay gugma, doon na kay gugma sa imong mga anak, doon na kay gugma mga kaigsuonan sa imong pamilya, tudloi sila sa pulong sa Dios. Paambita sila sa mga mensahe sa Dios. Kay ang imong gipaambit og imong gihatag kanila, dili butang nga mahanaw, dili butang nga matapos, butang nga mulungtad hangtod sa kangturan. Mao ang pulong sa Dios. Bless kaayo ka kung nakapanghatag. Mga igsuon, misakripisyo ka. The word makapanghatag, misakripisyo ka aron ang pulong sa Dios moabot sa imuhang mga mahal sa kinabuhi. Imong mga anak, imong bana, imong asawa. Unya usa sa mga challenge diha sa pagwali, mga igsuon, kabalo ba ka?
ang kinabuhi nato. Mao'y pinaka-challenge. Kay lisod man pod kaayo nga muwali ka pero wala nimo ikinabuhi. Imuhang pamilya, imong walihan, imong mga anak, imong walihan, iya nakakita sila nimo. Usa sa mga challenge diha mga kaigsuonan, kinahanglan ka ng atong giwali, atong gi-apply. Una sa tanan atong gi-apply. Dapat ang number one nga nagwali nato sa atong pamilya, sa atong mga anak, sa atong ginikanan, sa atong mga igsuon, diha sa atong Pinoy-anan, tagsa-tagsa nato kapinayanan. Ang number one nga miwali alang kanila, ang atong mga binuhatan, ang atong mga kinaiya, ang atong mga batasan. Mga igsuon kos Ginoo, kabalo ba ka kung ato ning mabuhat, bisan ikaw ra usa og bisan naa kay mga kalisdanan, magmalipayon ka kay makasud-ong man ka sa imong nahimo, makakita man ka sa imong mabuhat nga ang imong nahatag, ang imong napaambit nila butang nga duway makakumpara. Butang mga kaigsuonan nga dili ikatandi ni bisan unsang mga butang sa kalibutan. Mo nang bless kaayo ka kung nakashare ka sa pulong sa Dios ngadto sa imong pamilya. Mao bitaw na niingon si Apostol Pablo, pagkanindot sa mga tiil nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Wow. Mao na nga sa akong kinabuhi mga kaigsuonan, gidasig gyud ko kanunay sa Dios nga ang matagtaw tudluan gyud na kun unsaon pagkinabuhi ug unsaon pagtudlo sa mga pulong sa Dios. Munang kalipay nako nga naay mga kaigsuonan nato nga malipayon nga nagpatudlo. For example, nindot man gud kaayo kon ang imong nakatunan itudlo nimo nis ngadto sa uban. For example, ang usa ka mekaniko. Ang usa ka mekaniko aron mahimo gyud siya nga maayong mekaniko, makatabang siya mga kaigsuonan. Dili kanang pag-ayo sa mga sakyanan sa iyang mga kaila, kundi ang pagtudlo ug ayo sa iyang mga kaila. Kung ikaw mananagat, technician ba ka karon? For example, technician computer ka, computer technician. Para makatabang yugas mga tao, pwede nimo nang i-share, itudlo. Kung unsa gyud number one nga daling madaot sa computer, asa ni pwede paliton, asa ni dapit orderon. Pero kung dili nimo ni itudlo mga kaigsuonan, o niya ang ato rang na katunan mga kaigsuonan, mao lamang ang ang pag-ayo, bisag mo ingon ratang ikaw na'y bahala na brad sis. O niya may ingon ang imong gapaayo sa imong computer, brad kanang asa ta pwede makapalit, ako ray bahala ana. Dili na siya mao mga kaigsuonan. Kung gusto tang mutabang, tudlui asa paliton, tudlui unsay daling madaot ug unsay buhaton. Maunay tinuod nga kana bitawng gusto gyung mutabang, nga walay nagpaluyo nga mga agenda. Daghan man gud mga kaigsuonan nga nagpakita nga gustong mutabang, pero kung imong lantawon sa likod sa pagtabang, duna di ay kana bitawng mga hidden agenda. Tinuod na oy. For example, doon ay mga kailan akong missionary. Giingnan ko nga, pastor, daghan man ka kag simbahan. Iko nga, di man na ako sa Ginoo man na, kay gibutangan man nag mga alagad sa Ginoo. Nabutang lang ko nga ako'y nagtudlo sa mga nagdumalaw, nagtudlo sa mga pastor nga gibutang sa mga simbahan. Pero dili na ako nababuhat kung wala ang Dios. Giingnan ko sa una nga tukuran na tog simbahan, pastor. O niya kinahanglan nga mauni imong buhaton, imo ni siyang picturean, o niya mag-report ka og mga testimony nga mauni inyong needs. Nya, tabangan ta ka, pastor. Tabangan ta ka.
Ang mahitabo mga kaigsuonan, ang tabang di ay mga igsuon dunay nagpahipi nga agenda kay usa sa akong nabantayan kaniadto. Doon na may ako ning kuan gyud ha para makabantay ta. Doon na ko'y kaila nga naa sa San Fernando. O niya, usas missionary, maingon nga, I help you. I want to help you. Kalipay na ko ang pagtabang. Maura ni buhata na ako ray mamalit. O niya, ako ray tukod. Importante, naara mo'y simbahan. Alipay sad ang Pilipino nga pastor kay kuan man kanang tukuran ra siya. O niya ay report lang. Pero ang budget di ay pila ka milyon. Ang gipagawas mga kaigsuonan nga mga materyales ning balora og 700,000. Asa man tong pila ka atong nasubla tuara sa missionary. So ang mahitabuan na dako kay negosyo. Mura ba gi-overprice mga kaigsuonan kumbaga. Mo nang bantayanan kaayo. Bantayanan. Mo na nga gitabangan ka pero negosyo day ka. Mo na nga bantayanan. Mo na nga sugod ato mga kaigsuonan, wala na ko mo entertain og mga missionary. Wala na ko mo entertain kay ako ray mabugatan. Kay gihimo lang tang ginegosyo. Pero dili tanang mga missionary. Wala lang ko kabalo sa uban. Pero base lang sa akong experience, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, dili tabang ang gipakita sa uban. Muna nga magbantay ta. Ang tinuod nga tabang mga kaigsuonan mo ni kanang gitudlo ni mutanan. For example, mananagat ka. Pwede kang inigikas panagatan, muhatag ka. Amay kang tao kay nang hatag. Pero kung gusto ka nga matabangan nimo ang mga taong imong gihatagan sa imong nakuha nga mga isda sa imong pagpanagat, tudlo isilag pagpanagat. Kay dili lang usa ka tawo ang imong natabangan, kundi tibuok pamilya imong natabangan. Mao nay tinuod nga tabang. So dinhi sa sulat ni Apostol Pablo mga kaigsuonan, usa sa makapalipay gyud sa tao kana bitang makatabang ka. Kanang makatabang ka nga wa gyoy nagpaluyong mga agenda. Kay dili man natabang kung dunay nagpaluyo. Sa likod sa imong gipakita sa mga tao, for example, sa likod sa atong gipakita nga mga tao, kumbaga busy kunuhay ta kaayo, mauni atong nabuhat, mauni atong nagasto, pero himan-himan kwarta di ito sa mga tao. Dili man na siya healthy atubangan sa Dios. Kuyaw kayo na nga klase nga ministry. Mao na'y bantayanan. Mao na nga usagyod sa kanabitawng usa sa mga makapalig-on aron magpadayon ang pagtinabangay. Number 1 gyud kining pagsinabdanay. Mao nay usa sa mga pamaagi aron magpadayon ang pagtinabangay. Mao nang bersikulo 3 niingon nga, og ikaw usab tinuod kong kauban, tabangi kining mga babayhana. Kay naghago sila pag-ayo uban kanako sa pagsangyaw sa ebanghelyo, uban ni Clemente og sa tanan kong katabang. Kansang mga ngalan na hisulat sa basahon sa kinabuhi. Unya ingon din sa 4, pagkalipay kamo diha sa Ginoo, sublion ko pagkalipay kamo. So usa sa mga gipakita mga kaigsuonan ko sa Ginoo nga pamaagi aron naa kay kalipay diha sa Ginoo kanang makatabang ka.
kana bitong tinuod yun kang nakatabang nga wala kay giapas sa pagtabang. Kumbaga wala kay mga tinaguang agenda. Sa ako nang gikaingon nga ning tabang tuod tong missionary pero giligosyo ra da itong pastor. Okay ra pod ang ubang mga Pilipino siguro maingon ra pod sagdi lang. Bahala og giligosyo at least naa man pod ato Murag inana na lang no. Inana na lang ang kahimtang gyud. Mga igsuon ko sa Ginoo. Okay lang basta kay naaman pod. Pero dili na siya maoy tabang. That is business. Negosyo na Mao na nga magbantay ta. Magbantay. Usa gyud sa for example, nag-assemble og sakyanan. Example ra, nag-assemble og sakyanan. Nya dunay tawo nga kantigong mo assemble og sakyanan. Unya tungod kay antigo siyang mo assemble og sakyanan, siyempre nakabalo siya og asa dapit niya ni paliton, asa dapit niya ni orderon. Unya siya nga kantigong mo assemble og sakyanan, daghang mga tao nga gustong mo assemble pug sakyanan. Pero sa may buhaton aron matabangan niya tong mga taong gustong mo assemble pug sakyanan, iyang asimbulan, mo offer siya nga ikaw di pa makakabalo, di makakabalo sad, ikaw di sad kakabalo. Ako ray kuan, kanang ako ray asimbol anang inyong mga sakyanan kay di mo kabalo, ako ray asimbol ana. Tabangan ta mo. Dili man pug ko katabang kung way kwarta. So ang mahitabo ana, katong gustong mo pa asimbol og sakyanan, mga kaigsuonan, di gyud to sila kakaton. Magpabilin ra to silang maghangad, magtanga. Di pod sila kabalog asa dapit orderon o saon pag-order. Mao na nga kung ang usa ka tawo, kung ikaw kaantigo kang mo asimbol og sakyanan, ang imong buhaton imo na silang tudluan. Ihatag ang tanang pamaagi kay kanang tanan ato ra man ang biyaan. Sama ra sad na sa pagdumalag simbahan. Sama ra pug na sa pagdumala sa pagpaambit sa pulong sa Dios. Muna ang mga estudyante sa ato ang online class sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Gitinguha na ko pag-ayo nga makatuna nila, mabatuna nila ang unsa may ni anako. Unsa may mga pamaagi, wala nako ililong. Mauni ang mga kanang step by step nganong nakakaton ko. Mauni ang akong ibuhat ug mauni ako gitinguha nga mauni inyong makatunan. Kay nakasiguro ko nga kung naamo ni ining mga butanga ang akong nakatunan, inyo yun ang makatunan. Unya ka ng inyong makatunan, kamo na'y bahala kung inyo ba nang itudlo nga tusoban. Apan ako nagdasig, nagpahinumdom sa ngalan sa Ginoo. Ayaw ninyo tagui ang pulong sa Ginoo. Kay paninglandaan as Ginoo. Mauna nga, diri sa tong programa mga kaigsuonan, ang pulong mo kinabuhi ko, na ay mga tinun-an nato nga nagmalipayon. Hangtod karon mga kaigsuonan, nagtinguha even karong Marso, magkita-kita na gyud mi. Magkita-kita na gyud mi. Akong ipasalamatan ang Dios nga makita-kita na mi karong Marso. Kay amo man ang gipangandaman, ato man ang gipangandaman. Adto na tay krusada og dakong buluhaton diri sa Marso. Nya dili man sa akong kasing-kasing dili nako kalipay kanang malamo-lamo nga kanang selebrasyon. Muna ako ang gipangayo sa Ginoo nga giyahan, tudluan ko niya ug panguluhan ko niya sa pagpangandam. Kay alang ni sa kaluwasan, kabag-uhan, alang ni sa mga katawhan sa Dios sa dapit diin may gibutang karon sa Ginoo.
So usas mga gipakita mga kaigsuonan aron magmalipayon ta dihas Ginoo kanang makatabang ta. Number 1 nga makatabang ta, naa kanunay ang pagsinabdanay. Usagyod sa makatabang nato aron makapadayon ta sa pagtabang kanang pagsinabdanay. Kanang makasabot ka ug makapasabot sad ka. Maunay usa sa mga gipakita ni Apostol Pablo aron magmalipayon ta diha sa Ginoo kay kana bitaw maginusara ka unya magdaig ka sa Dios unya imong evaluate ang imong kaugalingon. Wow, doon na kay tao nga gitudluan, doon na kay tao nga nagiyahan, doon na kay tao nga mabless ka sa mga pulong sa Dios. Kay ang mga pulong sa Dios nga imuhang madunggan mabasa sa balang kasulatan, magdala man nimo ni kalipay. Kay naa man diha ang mga saad. Hinumdumi, walay saad kung wala kay nabuhat. Walay saad kung wala kay nabuhat. Mahitabo lamang ang mga saad, masinatian lamang nato ang saad sa Dios kung doon na kay nahimo. Like for example, Josue 1:8. Dili man ta ka kadawat sa saad sa Dios nga magmauswagon ta kung igo ratang maminaw ug mubasa dili nato ikinabuhi. Kung igo ratang maminaw mubasa sa Biblia nya dili nato ikinabuhi. Di gyud na mahitabo nga maangkon nato ang saad sa Dios ni ana maong bersikulo. Ayaw kalimot sa basahon sa balaod, kinahanglan tun-an mo kini adlaw ug gabi og pag kinabuhi sumala sa tanang nahisulat niini. Unya naa dayon ang saad ug magmauswagon ka. Daghan ang saad niya. Mao na nga kon magbasa ta ug maminaw ta sa pulong sa Dios, magkat-on ta, magtuon ta, unya sa dihang nakaka-on ta atong ikinabuhi, i-bless gyud ta. Pero kung dili nato ikinabuhi kay lisod, kay dili man gud nato maikinabuhi ang pulong sa Dios kon buhi pang atong tawhanong kinaiya, ang atong pagkatao, ang atong kinaiyang tawhanon. Di man gyud nato mabuhat masunod ang pulong sa Dios. Kay usa sa mga gi-require gyud ni Jesus aron mabuhat nato ang mga sugog pagtulunan ni Jesus, did-an man nato tong ugalingon. Mauna nga si Apostol Pablo miingon siya nga ang tinuod patay na ang akong pagka-Pablo, ang akong pagka-Saulo. Patay na, dili na ako ang nabuhi kundi si Jesus Christ. Muna kung bisan og bugal-bugalan siya, bisan kung butang-butangan siya, bisan kung biayon siya, daog-daogon siya, bisan kung dapatan siya, dili siya musukol. How about nato karon? Kumusta naman ta? Wala ba tay gihulga? Wala ba tay kontra? Kuya kaayo kung ikaw Kristohanon nang hulga ka. Kinsa man ta mga muhimo ana. Muna magbantay ta. Dili ka makabatog kalipay kung maunay atong buhaton. Pero kon bisan kung gidaog-daog ka, gibutang-butangan ka, wag gyud ka mo baos. Gisabot nimo sila. Wow, no? Mamalandong ka sa Ginoo ka nang ikaw ra usa. Malipay ka. Moingon ka nga, di ko kabuhat kung wala ka, Lord. Maamis ka sa imong kaugalingon ba? Nga, wow, no? Nausam na gyud di ay ko. Salamat sa Ginoo. Sa ikaduha nga angay natong buhaton mga kaigsuonan ko sa Ginoo, aron magmalipayon ta diha sa pag kana bitawng okay, ato siyang palaluman bersikulo 5 naingon pag yun ipakita sa tanan ang malumo ninyong kinaiya. So kinahanglan musabot yun ta. Kitay naagyod ang pagsinabdanay. Kay kung naamagod ang pagsinabdanay, makit-an mulutaw ang kalumo, ang kanindot sa kinaiya mga kaigsuonan. Unya, kining kanindot o kalumo sa kinaiya, maunay mga ilhanan nga andam na ka nga mubalik si Jesus. Hallelujah. Andam na ta. Pero kung naapan ng kaligot-got, kapungot, kasuko, grabing kasina,
Hala no, kawang ang pagsimba, kawang ang pagsigig pagdaig. Nganuman, dili gyapon makasulod og langit. Manang biyaan nato ng tanan. Kanang mga tawhanong kinaiya. Sayon kaayo pag-ila sa tawhanong kinaiya nganuman gipisa-pisa ni Apostol Pablo sa Galacia kapitulo 5 sugod og 19 hangtod sa 21. 20 ba na? Sayon kaayo pag-ila ang tawhanong kinaiya. Kanang mga kinaiyaha nga gihisgutan gisulat ni Apostol Pablo sa Galacia kapitulo 5:19, wag tango nato na ato nang kana bitang balibara nato na dili na nato entertainon. Muna niingon si Apostol Pablo bisan kinsang tinuod nga nahiusa kang Kristo bag-o na siyang binuhat ang daan milabay na. Ikaduhang Korintos 5:17. Sunod mga kaigsuonan aron magmalipayon ta, ayaw wad-a ang pag-ampo. Ayaw wad-a ang pag-ampo mga kaigsuonan kus Ginoo. Ayaw wad-a ang pagkamainampuon. Nakatabang ka, ayaw gyud kalimot ta. Number 1 nga pinakamaayo nga angay nato itabang ang pulong sa Dios, ang pagtulunan sa Dios. Kay dihas mga pagtulunan sa Dios naatanan. Mao nang na ako'y kanta nga bisan asa ako makaabot, bisan asa ako padulong, ang pangalan ni Jesus mo'y nagsupply sa tanan. Ang pagtulunan ng mga mensahe ni Jesus, wa na ko'y gikinahanglan nga pangitaon pa. Kompleto na diha sa ngalan ni Hesukristo, kompleto na tanan. Mao na mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Ikaduhang aron magmalipayon ta, kanunay ang ipadayon ang pagkamainampuon. Unsa may gikinahanglan aron makapadayon ka sa pagkamainampuon kanang seryoso nga pag-ampo, likayan ang pagkabalaka. Kay kung mag-ampo ka nga naa kay kabalaka, ang kabalaka timan ini usa na sa mga kinaiya nga nagpakita sa ilhanan nga duna kay pagduha-duha. Kung duna kay pagduha-duha, number 1 nga imong bation kabalaka. Nakasabot na ta ana nga bahin. I hope nakuha nato na. Kung daa gani kay kabalaka, number 1 nga rason o hinungdan tungod kay naa kay pagduha-duha. Kung naa kay pagduha-duha sa mga mensahe sa Dios, sa mga saan sa Dios, natural na agyo kay kabalaka. Manam ingon siyang ayaw kamo kabalaka. Sa bisan unsa kun dili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan. Kay ang mahitabo man gud kung naa kay kabalaka mga kigsuonan, ang rason nganong naa kay kabalaka, naa kay pagduha-duha sa mga mensahe sa Dios. Mao gyud nay tinuod. Kung naa kay pagduha-duha, di ka kapadayon sa pag-ampo. Og diha sa pag-ampo, lisod kaayo ang pagdahig, ang pagpasalamat. Hinumdumi mga kaigsuonan, dunay mga pagtulunan nga gitawag og acts of prayer, buhat sa pag-ampo. Adoration, confession, thanksgiving, supplication. Kinahanglan maunay buhaton diha sa mga pag-ampo. Kinahanglan imo siyang simbahon, imo siyang awitan, imo siyang daygon. Nga dili makadisturbo sa mga tao nga di sad ka madisturbo. Mo nang naasay pagtulunan si Jesus, dunay pagtulunan nga kung mag-ampo ka sa amahan nga dili nimo makita, sulod sa imong kwarto. Ug pag-ampo sa imong amahan nga dili makita, kagantihan ka sa gibuhat mo sa tago. Wow! Kung naa kay kabalaka, di ka kahimo ana. Di biyata kahimo ana kung naa kay kabalaka. Nganuman, usa sa mga hinungdan o rason tungod kay nagduha-duha ka sa pamaagi sa Dios. Daghang kayo mga Kristohano o mga tao nga mo ang kong Kristohano na aning pulong kabalaka. Kay nganuman, wala nila ihatag ang tanan nga pagsalig na sila'y pagduha-duha. Pero kung wala tay kabalaka, wa gyud ta magduha-duha sa Dios. Wa ta magduha-duha sa mga saad sa Dios, sa mga mensahe sa Dios. Ingon siya, ingon si Jesus, bisag unsa inyong pangayoon,
madawat ninyo ni. Madawat. Nya, naadayon ang kalinaw. Mga igsuon, versikulo 7, og kalinaw sa Dios nga dili mo matugkad sa tao manalipod sa inyong kasing-kasing ug una diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo. Number 1 nga gikinahanglan nga buhaton aron magmalipayon ta kanunay diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Diha sa Ginoo ha. Kinahanglan andam ta kanunay sa pagtabang. Dili kay kita ang kanunay gitabangan. Number 1 nga makatabang nimo. Nga makatabang kasuban kanang suginlan nimo ang mga tao sa pulong sa Dios. Wa nay makalabaw anak nga tabang. Inuod na kay ang gisintro diha kaluwasan. Ang gisintro diha mga kaigsuonan, ang plano sa Dios. Nganong natao ka, nganong nahimugso ka nining naong sa kalibutan. Wala nay makalabaw anak nga tabang. Kasagaran mga kaigsuonan, ang nangasabtan, kanang makahatag kag kwarta, makahatag kag mga bahandi, dako kay nang tabang. Pero kabalo ba ka? Number 1 nga dako kay nimong kanang tabang sa imong pamilya. Tudluan nimo sila sa pulong sa Dios. Kung mutabang kag kwarta, tabangi, siguruha nga dili na nila makahatag og kadaot. Kay daghan biyang mga batanon, mga bata karon nga damor nga gihatagan sa ginikanan, damor hinuong nahimong alaot. Tinuod na na-spoiled ba? Dili ka antigong mumanage. Wala na noon sila'y nakatunan gawas lamang sa pagdawat. Pero kung pulong gani sa Dios, ang imong itudlo, ang imong ihatag, ang imong ipaambit, imong i-share nga to kanila, naghatag kag kaugmaon nila. Nitabang ka sa pamaagi nga way makalabaw sa butang sa kalibutan. Kay ang imong gitabang kinabuhi nga gikan sa Amahan. Munang nindot ang mga tiil, pagkanindot sa mga tiil nga nagwali sa pulong sa Ginoo. Wow. Muna nga dapat mo share ka sa pulong ni Lord. Sunod, pag-ampo. Unya kinahanglan dili magduha-duha aron walay kabalaka nga imong bation. Naadayo kalinaw. Ikatulo nga angay natong buhaton mga kaigsunan aron magpadayon ta, magpabilin ang kalipay diha sa Ginoo. Kana bitang magmalipayon ta diha sa Ginoo niya ingon si Apostol Pablo, usbon ko pagkalipay kamo. Aron magmalipayon ta, permiro naata kanunay naang kadasig sa pagtabang. Pero tikno ta, ibutang sa atong naunang kasing-kasing ang pinakaimportante nga atong ikatabang sa atong pamilya o sa mga tao ang pulong sa Ginoo. Wa nay makalabaw ana. Kung tudluan nimo ang tao sa pulong sa Dios, gahatag ka, nahimo kang instrumento aron ang tao maluwas, aron ang tao mabag-o, ug na ay paglaom o kasiguruhan kay duna na sila'y gugmas Ginoo. Ayaw ihikaw ang imong panahon sa mga tao nga nanginahanglan nimo. Ako magdasig kaninyo. Ingon nga, ako nahimong instrumento sa pipila ninyo kakinabuhi, sa inyong kinabuhi. Naay panahon mga kaigsunan nga, gusto kong mupaway. Pero ang ako ang kasing-kasig unahuna, ug akong lawas gilig-on sa Ginoo. Gidasig sa Ginoo aron pagwali ug pagtudlo ug pagpahinomdom aron kita makapadayon sa pagpangalagad sa Ginoo sa kinasing-kasing gayon. Ug usa ni ka opportunity nga gihatag sa Ginoo sa akong kinabuhi. Dili nako pakyason ang gihatag sa Ginoo nga kadasig sa ako ang pag-alagad kaniya. Muna nga dunay mga panahon man mga kaigsuonan nga nakoy trabaho, siyempre mo trabaho gyud ko kay naakos pagpangandam. Even si Apostol Pablo miingon siya, nakita ninyo ako mga kamot nga naghago ni pagtagbos amo mga panginahanglan. Dunay mga
tao mo ingon nga si Pastor Gideon sige ra man ang galingkod-lingkod. Ingon po siya, busy kay na. Dili ta kahimo sa unsa may iyang nahimo. Na magkay mga positive na apoy negative, na imudayeg na apoy mudaot. Normal ra na. Normal ra gyud na. Dili ta dapat makalitan. So padayon ta mga kigsuonan, ikatulong angay natong buhaton, angay natong paningkamutan nga mabuhat nato aron maminti nato ang ato ang kalipay diha sa Ginoo. Bersikulo 8 kanang kinahanglan magpapuno ta sa mga mensahe sa Dios. Kinahanglan gyud mo nay number 1, mga mensahe sa Dios ang maghari sa atong nauna. Mga mensahe sa Dios ang maghari sa atong kasing-kasing. Likay ang mga mensahe sa dautan. Unsaon man aron malikayan nimo ang mga mensahe sa dautan. Ayaw pakig relasyon og dautan. Ayaw pakig kana bitang pakigoy-hugoy-hugoy. Mao na nga ingon si Apostol Pablo mga kaigsuonan kos Ginoo diha sa unang Korinto 15 bersikulo 33. Ayaw kamo patunto. Timan ini ha. Ikaw ug ako ang gitudluan ani. Dili ta patunto, kumbaga dili ta pailad. Ayaw kamo patunto ang daotang mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. Maayo na unta ang imong pamatasan kay nakakaton ka sa pulong sa Dios, nakadungog ka, giwalihan ka og nabless ka og naningkamot ka nga imong na-apply. Apan ang problema sa di na ag-apply na ka sa pulong sa Dios, naamay mga dautan nga kanunay ni mubunghog, kung sa Binisaya pa mubunghog. Mulaon sa kahana sa uban nga mga mensahe o sa pinulungan basta kay sa ako unsa na mubunghog be sa Tagalog? Wala na. Akong asawa nagtudlo man sa akong mga anak. Unsa ang mubunghog no? Bunghog kanang basta kay mo bunghog man sa amo Bunghugan ka ba? I hope nakasabot mo anang pulong bunghog. Gibunghugan na. Mo na nga kung sa imong trabaho, sa imong palibot, mga dautan nga lalaki, dautan nga babae, ang kanunay nimong gikahilubilo, timan ina ang Biblia nagsulti. Muguba na sa maayo nimong pamatasan. Munang imo nang i-disconnect, mupalayo ka, or imo na silang i-block. I-unfollow nimo na sila. Ayaw og ihatag ang imong mata. Ayaw ihatag ang imong dalunggan, imong pananaw. Kay mausik na. Mausik lang ang imuhang mga nakatunan kay maguba gyud ang imong batasan. Kanang maayong pamatasan. Timan grabe ang pasidaan ni Apostol Pablo Ayaw mo patunto, ayaw mo pailad. Ayaw pailad, ayaw patunto. Ayaw tuntuha ang imong kaugalingon. Ang daotang mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. Kay mubunghog man na baloon sa nagay ng bunghog sa ubang mga pinulungan. Kana bitaw mo karga-karga. Ang ako ang monitor mga kaigsuonan. Tuaman sa kay nagtudlo akong asawa. Sa kamong mga anak. Muna nga ingon siya dinhi sa uban nga mga libro si Apostol Pablo sa Tesalonica ato sa Tesalonica. Ikaduhang Tesalonica kapitulo 3:6. Itiknot ninyo niya, bantay ninyo ni. Mga igsuon sa ngalan sa Ginoong Hesus. Si Kristo, palayo kamo sa tanang kaigsuonan nga nagtinapulan. Kay kasagaran ka ng mga taong tapulan, kwintador kay na. Unya, usa pa ka ng mga tapulan. Kasagaran pag yun, kwintador. O ka ng, buybuyan. Palayo kamo sa mga nagtinapulan o wala magtuman sa mga pagtulunan o mga pamatasan nga among gibilin kanila. Kay kabalo ba mo mga kaigsuonan kung dili
dili ta mo palayo, dili ta mo disconnect niining klase nga mga tao. Ang ilahang mga pinulungan ug ang ilahang mga mensahe ato gyud ang madunggan. Ang ilang binuhatan ato nang makit-an. Unya kung unsa gani atong makit-an ug unsay kanunay natong madunggan, maunay mo hari sa atong nauna. Maunay mo butang sa atong kasing-kasing. Mauna nga ingon siya dinhi aron magpabilin ta diha aron magmalipayon ta diha sa Ginoo. Kay nga atong goal ani ang ato ang gitinguha magmalipayon ta diha sa Ginoo. Kay nganong kinahanglan matang magmalipayon diha sa Ginoo? Aron makadayeg ta sa Dios, aron makapasalamat ta sa Dios. Kay di man gyud ta kadayeg, di ka ta kapasalamat kung natas ka guol. Labi na kung ang imuhang ang kana bitang kanang ang rason, ang hinungdan nganong naguol ka ang imong igsuon o kaha ang mga pastor nga dunay mga hidden agenda. I-disconnect. Palayo. Usara ba pod sa kana bitang usapod sa makapukan nganong dili ka disconnect na ikaikog. Ayaw ikog-ikog oy. Dili na makaluwas nimo ng ikog-ikog. Ayaw ikog-ikog. Ay naikog ko oy. Matabangan ka na imong kaikog. Dili oy. Daghang nagmahay ang ikog-ikog. Versikulo 8, sa katapusan, mga igsuon, puna ang inyong una-una sa mga butang nga maayo, nga angay daygon, sa mga butang nga matuod, ligdong, matarong, puti, matahom, o halangdon. Ipakita sa buhat ang inyong nakatuna na dawat na dungog, og nakita diri kanako, og ang Dios nga naghatag kanatog kalinaw mag-uban kanatong tanan. Mag-uban kaninyo. Wow, glory to God. So unsaon man aron magpabilin ang mga ligdong, matarong, putli, matahom, halagdon, matuod nga angay daygon, maayo, magpabilin ni sa imong kinabuhi. Pagpapuno kanunay sa mensahe sa Dios. Kinahanglan puno nato ang atong nauna sa mga mensahe sa Dios. Puno nato ang atong kasing-kasing sa mga mensahe sa Dios. Timan kung unsay nasa atong kasing-kasing maunay mo gawas atong baba. Munang disconnect kas mga tao nga bati og mga pinulungan. I-disconnect ang imong kaugalingon, ipalayo ang imong kaugalingon sa mga taong mga Kristohanon apan bisyoso gihapon. Unang Korinto kapitulo 5 versikulo 11. Usahay natay kaikog mo ng atimanon bisag batig batasan. Naay mga panahon mga kaigsonan do natay kaikog, di man na makatabang nato. Dili po na makatabang nila. Kung ang kaikog mga kaigsonan mo ato ang ipakita nila. Usay giingon mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Usay kita ra may gitunto, usay kita ra giuwat sa atong mga desisyon kung dili nato mapantayan. Tinora ba na? Ayaw pag-ati magbitin. Kay inig kadako sa bitin, ikaw mo'y lamyog bitin. Nagsarog wa taka pamalandong ana. May pay mo atiman ka anang mga tao nga pinili sa Dios. Like ni Joseph. Pero mo atiman ka anang mga musay tawag ana kanang mga burikat. Ayaw mo katiman na. Atiman na ang mga pinili sa Dios like ni Joseph. Kay mahimo kang panalangin o panalanginan ka sa Dios. Pero kung nag-atiman ka ng mga taong dautan, kabalo na sila sa kamatuoran, Kristohano na, niya sige ragyapog binuang, unsay gisulti sa Biblia, mga bitin. Yang nag-atiman ka ng bitin. Unayon ra ka ana. Unang Korinto, kapitulo 5, versikulo 11. Unsaon na to pag-ila? Unsa may ilang mga binuhatan ay mga tawana. Ang buot kong ipasabot mao nga dili kamo makiguhugoy-hugoy
sa usa ka tawo nga nag-angkon nga siya Kristohanon apan makilawason kusog mga bit. Unya kusog mga bit, mga babay, mga lalaki hakog ug nagsimbas mga Dios ug tibutang-butang o palahubog kawatan likay bisan ang pakigsalo. Kay nga kanuman maulagi na makakuba sa imong una. Siguro makaingon tang dili siguro di pa karon. Kanus apa man ta mo likay kung naapektuhan na. Kanus man nato ilikay tong kagalingon affected na. Naanay damage. Mantay ta. Aron diha sa Ginoo magbalipayon ta. Aron diha sa Ginoo magmalinahon ta. Kinahanglan kining tulo mga kaigsuonan paningkamutan nato ni nga atong ma-apply ug atong maikinabuhi. Una sa tanan, mga kaigsuonan, nangandoy man ta diha sa kalipay sa Ginoo nga magmalipayon ta sa Ginoo. Kinahanglan willing tang mutabang. Pero ilailahon nato ng mga taong atong tabangan. First, nga gikinahanglan natong itabang ang pulong sa Dios, ang mga mensahe sa Dios. Wala na'y makalabaw ana. Munang naay mga estudyante, mga kaigsuonan ang atong programang pulong mo kinabuhi ko. Walay laing gitinguha. Kung unsay ako nakatunan ug unsay mga materyales nga naa nako, kanunay na akong gitinguha nga mabatunan usab nila. Kay mauman ay makatabang yun, makatabang nila. Ingon nga nakatabang nako sa akong pagdumala, sa akong kinabuhi, sa akong pamilya, o sa atong mga kaigsuonan diri sa atong programang Dalaygon ang Dios. Ang kaymayaan alang lamang sa Dios. Mga igsuon ko sa Ginoo. Alang lamang sa Dios ang tanan. Kaduha, ipadayon ang pagkamainampuon. Kinahanglan kung muatin kag mga prayer meeting, mga sales group, mga prayer group, mga kaigsuonan, dapat doon na kay personal prayer. Nindot gani kayo kung naa kay personal prayer, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Unya, ang gikinahanglan diha sa pag-ampo, ayaw ka balaka. Aron dili ka mabalaka, ayaw pagduha-duha. Ayaw tuguti nga naa kay pagduha-duha. Kay ang tawo nga naay pagduha-duha, ingon si Jesus, dili makapadayon, dili makahimo. Tinuod man gyud na kung naa kay pagduha-duha. Musunod day ng pagmahay. Moingon day daan palagi. Naa kay pagduha-duha. Sunod, punon nato ang atong nahuna sa mga mensahe sa Dios. Unsaon aron mga mensahe sa Dios ang maghari sa atong nahuna, likayan nato ng mga tao o ay batasan. Mga dautan nga mga tao kay makaguba lang na sa maayon natong pamatasan. Kung gusto ka mo tabang, tabangi ang mga taong pinili sa Ginoo. Dili ng mga bitin. Mao nang niingon si Juan, mga bitin, nagtuo ba kamo nga makalikay kamo sa silot sa Dios? I hope para ma-enjoy nimo ang imo pagkakristohanon. Walay mga kagulanan nga nagatang. Padayon nga ang kalinaw o kalipay nagatang naghulat sa imong pagkakristohanon, sa dalan nga imong gisubayan karon. Para ang kalipay kalinaw maoy imong masinatian hangtod moabot si Jesus. Ikalipay ang pagtabang. Ug dihas pagtiagtabang na kanunay ang pagsinabdanay. Mga igsuon ko sa Ginoo. Unya, una sa tanan, ayaw undanga ang pag-ampo. Kaya dihas pag-ampo na ang pakigubat, pakig-away sa espiritu ng bahin sa atong pagpuskalibutan. Dayong ayaw undanga ang pagtuon, pagbasa sa Biblia, ug pakig-uban sa mga taong Dios non, sa mga taong seryoso nga nangalagad sa Ginoo. Likay ng mga taong na ay mga hidden agenda. Si G. Mart Villanueva,
Hallelujah, thanks Jesus. Nga doon na kay anak kanunay mong gidasig sa pagpaambit sa imong matahom mong pulong. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, mga ikog pasensya sa mga request awit makalangit dili nako matahatag tungod kay oras na sa ako pagpanimilit. Lamang dunay mga mensahe siguro diri nga dili na nako mabasa. Pero akong tan-awon na kung ako bang makita maapas pa diri. Gamiton lang nako ning usang monitor. Pero dili kay nako ni sige ho gamit kay madaot mo sad ang PC. Ako sang tan-awon. Pero hinay jud ang signal. Dili kay makakuha og signal. Okay. Salamat sa Ginoo. Ako tan-awon lang ha kung makaya ba para matagaan lang nako og panahon ang pagbasa sa inyong mga mensahe. Hinay gyud siya. Gabi man gud niya naidagom. Okay. Sige. Manamilit lang siguro ko niya sa dili pa ko manamilit mga kaigsonan. Dili na to kalimtan ang atong nakatunan. Ato nang i-apply ha. Batasanon na to ang pagtabang. Unsa gani ang mga pamaagi sa pagtabang nga atong nadunggan? Unsay angan atong itabang? Mga kaigsonan mo nay atong paningkamutan nga atong makatunan. So, okay, ato ta sa pag-ampo mga kaigsonan. Amin pastor, salamat kaayo sa Ginoo nakatan-aw sa rako sa live nimo. Magampo ko mga kaigsonan. Maginampo ay ta. Kay mo na sugo sa Ginoo. Magampo ko para ninyo. Iampo sad ko sa Ginoo. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulong, sa imong mga mensahe nga nagtudlo ug nagsugilon kanamo sa angay namong buhaton aron magpabilin mi diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Proteksyon kami og tabangi kami kay wala mi mahimo kung wala ka nga motabang kanamo. Among ihalad isalig diha kanimo ang kinabuhi. Bless Ginoo kami nga magpuyo sa kalibutan nga dili namo malimtan ang imong mga pulog pamaagi nga among nadunggang nakatunan karon. Nga kinahanglan andam kami sa pagtabang og pagsinabtanay og labaw sa tanan naa kanunay ang pagampo og ang naa kanunay ang kadasig sa pagpaminaw og pagpamatig, pagbasa, pagtuon, pagtipig sa imong mga pulong. Amahan, bless Ginoo, bisan pa sa among pagpamahulay, pagpangatulog, bisan pa sa akong mga kaigsunan nga nanarbaho, ikaw ang Dios magauban, magapanalangin kanila. Nasayod ka Ginoo, kay naamo nay among na sabdan nga ikaw ang Dios nakakita og nasayod sa tanang mga tao. Labi na sa imong katawhan nga nangalagad kanimo. Walay nalilong kanimo, kanunay mo kaming giusisa, kanunay mo kaming gi-examine unsay tinuod nga among gikinahanglan sa among pag-alagad kanimo. And thank you so much Lord, ikaw Dios nga nag-atiman kanamo og nagtudlo kanamo sa mga pulong nga gikinahanglan na among masabtan og ma-apply sa among pagpuskalibutan. I declare blessing right now in Jesus name. Amen. Amen. Kini nagsuon Pastor Gideon moingon na usab sa ato ang programa ang pulong sa Dios atong ginabuhi. God bless and good night. Palihog kog share sa ato nga programa. Ayaw ihikaw ang inyong pag-share. Dako kay na nga tabang sa inyong mga kailag higala, labi na gyud sa inyong pamilya. Sa pagbuhat nimo niini, nalipay ang Dios nga nakakita nimo. Nga wala nimo ihikaw, wala nimo idalo ang pag-share niini maong programa aron madunggan ni sa imong mga kaila. God bless and good night. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan. Ihatan nimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka,
sa among pagdahi kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,